and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Kajego? Kinsa si Kajego? Bago siyang sampa, pag-abot niya rin sa kampo, may kuyo rin siya growing sa mga kabaryuhan. Ano yan sa paingon din hinato? Kajego! Kalusyo! Oh! Mapulang hapon, Mary. Kumusta ka? Nagkaabot gyapon kita sa akong giingon nimo nga mao ang dughan sa inhantang nasod. Mapulang pagsahop sa adlaw. Kajego? Kajego. Fine arts na siya sa Siliman. May transfer sa San Carlos. Oh, taga diin siya. Taga Sikihor. Oh, hinuoy, dili lang kay kausan ako siya makita sa kada rally ug demo nga atong ilusad sa nagkalain-laing school ug universities. Sa akong banabana, murag kaduha o katulo ko na siya makita. Oh, husto ang imong bana-bana. Kay katulo na siya makauban sa rally ug demo nga atong gihimo. Unsa man siya, ka Agnes? Kama. Tinuod kiti ay, kabataang makabayan siya. Ha? Tips ka may ba nga kabataang makabayan siya? Ang tinuod, nagkasultihanay namin niya. Daan palagikid ko. Kaysa pag-abot nila ganiha, human nila og lamanuhay ni Kalusyo. Niduol man daan siya nimo. Ug murag nagkailhanay namo niya. Magkamao siyang masista, ka Agnes. Karon pasad ko makakita niya nga mukinabdit sa diay siya og sista. Oh, ariun ako. Kameri, asa ka? Magpatudlo tingali siya og sista. Humana mo? Humana. Okay. Padayon ta sa atong demokratikong edukasyon. Ipadayon na to ang party building ni Comrade Mao Chitong. Mapulang gabi. Mapulang gabi. Oh, lingkod. Wala ay malingkuran din Kinirag yung naghigda nga punuan sa lawaan. Sige lang. Dako pag lugar lingkod na. Sige. Kumusta ang imong pagbati nga mibiya ka na sa patag? Og niya ka na sa kabunturan? Nahibaw na kining daan. Nasulat na kini. O kay nasulat na. Kinahanglan matuman. Wa ka ba mag-uol? Kay layo ka na sa imong mga minahal. Kay kani ato sa patag, gikan sa eskwelahan, bisita na sab sa headquarters, o gikan sa headquarters, pauli na sab sa bahay. Pero karon niya na kita sa kabungturan. Unsay tinuray nimong gibati? Nagdugang ang kalikot-kot. Nagdugang kasilag o kapungot. Ug nagdugang ang nagbaga ng daan sa kalikod o kaugdang sa akong pagbati. Nga isong pagyud ang revolusyon. Kinahanglang magmadaugon ang gubat sa katawan. Usa ka gid ka revolusyonaryo. Usa ako ka mapula, Rudy. Dili dag. Ispiso kayo akong pagkamapula ug dili lasaw. Salamat sa matuod imong tumong og katuyuan kauban. Makamaw kang mugamit og sista kauban. Magkamaog jotay. Imong gikinablit kanina ang walang hanggang paalam. Bisan kinsa, ganahan o gusto gid aning kanta tungod kay alang kini kanato nga nangitag kausaban. Sa matag lakaw, mao ang panamilit ug wa pay kasiguruan nga mabalik. Apan naa kanunay ang walay katapusan nga panamilit. Makamaw kang mukanta, ana? Magkamaw jotay. Kantahon ako. Palihog kauban. Ayaw panaway ha. Iya bagal makugtingog. Di ba? Uy! Buto sa armas! Paguna to ang kayo!
Hoy, magpaputo! Kauban na ito, Biyabot! Kauban na ito, Biyabot! Nahibaw ka ng among presensya. Paggawas mo sa baryo, kami mo igabusan. Mga army? Dili, mga CHDF. Aron, magkataho din sila po. May mga patay na sa atong mga kauban. Inaghan kayo ang mga CHDF. May nagpaibaw nga to sa mga pasistang military. Usamot ka apiki ang mga kauban kung maabot na ang mga pasista. Mahurot sila o kamatay. Kalusyo, ikaw mo ay kumandir. Desisyon dayon, Kalusyo. I-rescue na to ang kauban. Sige, sige. Muban ko, Kalusyo. Oh, Kajego. Muuban ko, Kalusyo. Kalusyo, wapay kasi natian si Kamiri. Gusto ko og aktual kasi natian mga kauban. Intawon mo uban ko ang impetruha. Kalusyo, doon na tayo mga buhi sa mga kauban. Nagbaus-baus sa mga buto. May mga puhi pa, Kajego. Mahiro na to sa duha ang natugdo. Isalig na ko niyo ang usap. O ang usap. Ako ang budak. Oh, Kalusyo. Kamu nga niya sawa, mau yakuha. Kamu nga ras to, mau'y anha kang chiko. Kalusyo, Kajego, mahimo ba nga arin ako si Kamiri? kamere. Bisan asa, Kalusyo. Basta sa paggubatan. Okay. Sa entrada mi, Kalusyo. Sariyo mi, Kajego. Alang sa mga linupigan. Alang sa mga limupigan. Anita magbuwag, Kajego. Lahos mi sa entrada. Dali mo, sariyo. Miri, Tira ko si mong tupad. ayaw diha. Ari ka sa kong luyo. Aba na. Pataon ako. Diyan na ta. Nadiyan dapita ang mga kaaway. Tuwa ditong dapita ang mga kauban. Ukupahon ang mubong hollow blocks nga koral. Dapa! Kumanin ninyo! Ang target ato! Kanan yan dapita! Kinadiya ang mga kaaway sa kawan! Uno! Dos! Ay! Mabuhay ang NPA! Mabuhay!